Temporaryong gipahunong sa Office of the Building Official kon Obo ang trabaho sa edipisyo di inatagak gikan sa ika-17 adana nga building ang usa ka pintor nga lalaki. Sayra natong detalye nining report. Suma ni Architect Florante Catalan ang pangulo sa Office of the Building Official kon Obo nga una nilang giserve ang notice of violation sa edipisyo o gisunod sab dayon ang temporary suspension sa trabaho sa Building 2 sa Hotel Residences di natagak ang pintor nga nisangpot sa kamatayon ini. Makabalik lang sila sa trabaho kung masumiter nila ang gi-require sa Obo nga naglakip nining musunod. Pangayuan na to sila og incident report ug usa pa mga documents nga need to prove, no. Ikaduha is the mitigating measures, rectification works, methodology para dili na mausab, na reason katulo nganong ato nang ilep ang suspension. Giklaro sa Obo nga gitutukan sa ilang pakisusi ang structural integrity sa proyekto din base sa ilang initial nga assessment compliant man o nakatuman sa lagda sa katukuran sa building. Base sa ilahang pakikinabi sa developer o sa konduktor, aksidente lang yon ang nahitabo. Naa siya safety harness but wala properly og butang katong area kung dapat asa mabutang tong PC o katong safety harness. Dito rin niya gibutang, according to them, dito rin niya gibutang sa grills sa aircon. So that is why when I asked, where is the grills now? To appeal daw ko nung nahulog sa baba. Gidugan ni Catalan nga andam ang konduktor nga motabang sa pamilya sa namatay nga pintor. Mamahimong magamit usab sa ubang ahensya ang findings unya sa Obo sama sa duli nga nagpahigayon usab sa ilang linahi nga investigasyon. Padayon usab ang investigasyon sa Mabulo Police Station sa nahitabo nga gikamatay sa 30 anyos nga si Michael Isidro nga kasamtang nagpuyo sa barangay Tangke Dakbayan sa Talisay. Samtang giadto sa GMA Regional TV Balitang Bisdak ang edipisyo apan way miatubang ug wa usab motugot ang gwardya nga makasulod sa dapit. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.